Siya po bukat kata na. O sabay, wala proposal lang dyan itong kuwan na unggoy. Dali unggoy. Tara! Pasak ka! Pasak ka! Good, upstairs. Sili oi. Kuha nga gini sa kang. Dah, Nami sili dia gak? Aku pun kuha ni kang dia. Kuang. Dah. Sarap. Ngagaon! Sulbad yun ang hidlaw sa takdong. Dilidiik na pod. Hasta sa tuba pod. Sulbad pod. Kan ada sulban na. Ay ko kali diyan. Tulid lang oi. Matay pre, lisod naman kasulbaron pre. Yo, what's up mga agad? Among Tripon! Manguha kami kakao! Yes, amo, kaya ito namin. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. From Kingston town to Montego Bay. From white sand beaches in the north, we say sweet music. Mga gaon! Kaya sa, uban sila ko mga gaon. Dugay-dugay naman tawa na kagwag takdong. So, mga tagtakdong ron kayo mga gihidlaw na may takdong da. O mga gaon, dala sa mo kay kiwas may pagitagtakdong. Mga agaw! Dara, kuhaw na itong vitamin C! Ini. Oo, dara. Taklong! Dako kay taklong mga agaw, no? Tepat. Sino ko adi? Asang mo yung kita unggoy takdong, oy! Aku mata. Asik kali ko dia. Tiyong may balik kag mata! Karon pamangka oy. Hina tiyong! Hina tiyong! Mahukat tiyong! Hina lagi! Hala ka nice! Another 3. Laga! Another 3. Pero dino. Igbo lang kayo. Oh, tuloy. Liwat kita mo bukat kata na ron. Ha? Siya po bukat kata na. O sabay, wala proposal lang dyan itong kuwan na unggoy. Dali unggoy. Tara! Pasak ka! Pasak ka! Good, upstairs. Kata. Gisapot ang unggoy! Gisapot ang unggoy! Katatay pira ka! Balita. Asas! Ay, pabalit to! Balita. Ikaw lang dapat Balita may makakaskat. unggoy di ay. Sabi ko Ikaw. kuya, dali ko ga. Ikaw! Asay ba? Gisapot ang unggoy! Ano, tanaw na itong unggoy bagit. Pagkita ko sa daw. Sige, tanaw na takdog. Ano? Unsa man Unggoy gini ay. Mga kaon, unsa man jud na? Unggoy? Aliwas ka unggoy. Duha na kayo pa yung gidada. Aliwas ka unggoy. Grabe naman do kahayop ka. Diko. Tinuwag yun ay unggoy. Kusog ka, mabunlot sa unggoy ay. Kusog ka, mabunlot sa unggoy. Sige goy. Tara goy. Hapit na goy. Asa goy. Di ako kuhan goy. Tara goy. Diri goy. Bira, asa goy. Tara goy, ako yawa sa unggoy ko agad goy. Okay. Oh, may bright gini unggoy day. Oh, mga agaw mo na vitamin T! Vitamin E! Mayo, mas duriya siya mag-unggoy ay. Yan na, naglari mo dia. Ah, ako yung pamusluto na yung takdo. Naluya naman kita ng pamusluto. Busluti ba? Ada ka kamo? Pagdili ba? Di ba ka kamo? Bagay na patudlo ko nimo. Bisang pula At tanawa, sampulan. Kung gusto ka di na mga buslutan ko ron. Ano mo, pupunan mo ulanan. Oh, Ano na, debato. bato. Huwag ka na rin mong, magnagay buwak na rin. Like that. Sarap. Gibaw lagi. Di siya kamo, yung muslutan. Sus, kasaya na dahil. Tara, goy. Goy. Dali ga. Dali ga. Dali ga.
Dali. Mga agini. Ikukok sa. Dire, ikokok, takdong. Oh. Tata may. Kapag taklong. Tataya na ko. Tawa sa kliyog yung taklong nga. Mga gaon! Wala! Diyan na magkuha na kanay! Pudre prank kalipay sa mga tambay. May mga gang kay vitamins. Vitamins. With matching orang goy. Mga gaon, maglubok-lubok tayo mga gaon sa vitamins. Ra? Sabi. Hangga di berubah. Nga na! Ha? Nga na! Sus! Ano ba? Pawag tang sa nakutin mga gaon ba? Huwag tagsa. Nakutin. Limahaw na eh. Mga gaon, ato na ni pang lugiton. Kaya para, it's okay. Adi naman dang uyo ka na. Nga, kuha na kayo na. Kanang luod. Agon! Mag-cooking show ako! Agon! Mantika! Agon! Lamas! Agon! Ilo na itong takdong! Mga agon! Atong saglanog! Kaya kay puros may anemic! Ikarame, anemic. Mga mong magkahinoon niya ikarame ito ko. Mga mong magka. Saglagi na tayo para healthy ang tanan. Good, very good. Mga agon! Atong saglanog daw sa akin! Kaya natin ikaw man kabaw! Ay, mga mong magkaya ikarame kabawon. Apra healthy. Agaw na ito kayon para masagol! Agaw! Patis! Sunod, oyster! Sunod, batik sarap! Sunod, pabutos lubot! Sunod, salt! Sunod, kahil! Para mas mula sa iba! Kuman! Thank you! Kuman, mikos-mikos insan! Kuman, mikos-mikos unggoy! Sunod. Mikos-mikos unggoy! Ano tuwas po sa mo ra? Atong dilawan kung luto na ba? Agan! Luto na! Wow! Agan, rakyat na! Mga gaon, eating na. Wow! Sili oi. Kuha nga gini sa hang. Dah, sumi sili dia enggak? Kuha ni hang dia. Taklong. Banti bos. Kuku Martin banti. Kuku Martin lah. Manli Murados. Burkan. Nami kini mga gana sa bukit ako. Padungit ba? Dah. Sarap. Bungol naman ko rin. Bungol ako. Sila. Kuku Martin. Dah.
Bahog ba, bahog. Mali lamay sa bukid. Bahog. Bahog na dito, bahog po do. Bahog. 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 Ito may kayo ada kuwi budlok. Undang na. Undang ako. Ha? Undang ako. Gabong kamong daw. Ya, ada pegang oi. Buta na. Isuso. Ya. Agaun! Ledak na! Wow! Litik na pero oh, Sayang kaya pasabihan mo? ha? O sayang kaya pasabihan? Ledak na yun. Agaun, ledak na po. Wow! Nga daw! Pare, sagto ba? Kaman likin-likin na gamay. Basta ang lami ah. Basta anay ka dire sa kanang bukid-bukid mga agahon. Magdagi ka, magkuhan kita tuba. Para choy. Grabe. Karon po kita kanang unggoy inog tuba. Grabe ko sa istorya. Ipatisap na predo lagi. Grabe ko sa istorya. Unggoy. Dila ba puta? Sino pagtuba? Nga ba? Ilikang unggoya. Unggoy, tiyan-tiyan. Apat taging tige. Ha? Tige. Nga. Kabong nagbasakit. Kandeng. Nga daw! Sulbad gyud ang kahidlaw sa takdong. Dilidiik na pod. Hasta sa tuba pod. Ha? Sulbad pod. Ka na sulba din na. Ay ko regali diyan. Tulid lang uy. Matay pre, lisod naman ka sulbaron pre. Sulba nang